Nagkadaiyang nga election violations nakitaan batok sa mga kandidato sa barangay elections. Publiko giawhag nga mo pasaka og reklamo. Ay lagutan tanga to gid mo gamot ya daro. Ipar ko nila oy tupalit tindahan. Mga botante misumbong nga gibayran aron dili na mobotar sa eleksyon apan itawat raw sa bila ang kwarta. Ya. Ang mau kami pas layak. Tulo ang sabaran usa ang patay sa pagpamusil sunod sa usa ka minibus. Nangatulog mami. Una namatay nagpangka man. Naig man akong ulo. Kusina sa usa ka balay gidagit sa usa ka crane nga nahulog sa pangpang. Patayng lawas sa Subuanon nga kapitan sa barko nga nabangga og nanunod dito sa North Sea, naabot na. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug Saban pang mga dapit nga maabot ining atong programa. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, kini ang kausaban sa Barangay 2013. Special coverage sa News 5 alang sa piniliay sa barangay nga gipahigayon karong adlaw. Ining mga gutlua, nagpadayon na ang counting sa mga balota. Sa kinatibukan, Frank, matud sa kapulisan nga nagmalinawon ang piniliay sa barangay bisan sa taliwa sa mga ginagmay nga nasinating problema sa mga botante. Dili na bag-o ang sistema sa piniliay dinhi sa Pilipinas. Apan wa pagyapon mawagtang ang mga eksilang vote buying, mga nawagtangangan ug uban pa. Kining tanan nabantayan sa News 5. Andrea Patenia, Sugid Limi. Napuno sa mga tao ang mga tunghaan karong adlaw alang sa barangay elections. Daw piyesta ang palibot tungod sa mga campaign posters nga gipanghimong banderita sa kadalanan. Dugay nang nipahimangno ang COMELEC nga ang campaign period mula na gikan Oktubre 18 hangtod Oktubre 26. But pasabot niini niadtong Sabado maoy 12 adlaw sa pagpangampanya ug gidili na ang bisan unsang matang sa campaign activities sugod kagahapong adlaw hangtod karong election day. Apan daghan kayo ang nilapas ning maong lagda ug dani sa matag danghaan sa mga tunghaan karon kining mga tawo nga nag-apod-apod og mga sample ballots maoy sugat sa mga botante. Sama sa usa kami kandidato pagkakonsehal sa Barangay Guadalupe, wa kaagwanta og nangunay gyud sa pagpanghatag sa kaugalingon niyang leaflets ug nang lamano pa gyud sa mga tawo. Bisan mga bata gisugo sa pagpanghatag og sample ballots. Daganan karon sir? Konsehal. Sir, mangutana lang sir kay kanang giingon man gud sa COMELEC nga bawal daw manghatag og sample ballots sa election day. Nas libaw ka ni? Ang sampol balot, nanghatag mo tingin sila diha, ma'am. Tanan, mga kandidato ni Amin din eh. Oo niya, bawal daw ni mga hatag og sample ballots kay bawal naman daw mga kampanya ron. Ba, nanghatag ko ani sa kuan ka, pamasok ko kabutar sad. Dunay mga batos sa mga kandidato nga nagbutang og mga lamesa aron mutabang sa pagpanghatag og precinct number sa mga botante, apan duna di ay pakapin nga mga campaign materials nga gipanghatag. Sa barangay Pahinasa Nicolas, iyahay og pakulo ang matag kampo ug nagpakusganay sa ilang sound system sa dan. Duna say mga kandidato nga bisan og wa nang hatag og campaign materials, magsigig paso-paso sa mga tunghaan aron magpatagad sa mga botante. Diri sa gawa, sir. Barog-barog lang gud nga tan-aw na nga itong mga tao. Wa man tayo relation ug barog lang gud diri. Anyway, daghan sang kandidato dihang nagsigig lakaw-lakaw. Matod sa Regional Director sa COMELEC 7 nga maglisod gyud sila og badlong sa mga padayong nangampanya kay unang prioridad nila mao ang pagbantay sa mga magdag kagubot sa eleksyon. Hangyo nila sa publiko nga maoy mangunay sa pagsangat og reklamo batok niining mga violators. Our solution to that is to encourage the people, especially yung mga kandidato, no? Kung hindi sila yung nagdi-distribute, sila yung mga kalaban nila nagdi-distribute, to take pictures and video of these violators and file cases. Wa pay nasikop ang kapulisan nga guilty sa vote buying kay wa pa sila nasakpan sa akto. If this is being done in front of them, meaning if
the offense is being committed in front of them, then they have to arrest. Now, kung allegations lang about vote buying, wala tayong magagawa dito. Andrea Patenia, News 5. Mga butante gipangbayaran aron dili bubutar sa eleksyon karong adlaw. Pipila kanila mireklamo human makadawat sa kwarta. Ryan Sorote, Sugid Limi. Misumbong mga butante nga gibayaran sila aron dili makabotar sa barangay elections. Human sa ilang pagdawat sa kwarta, butangan sa bugtinta ang ilang tudlo sama sa gigamit sa COMELEC nga indelible ink, timailhan nga nakabotar na sila. Usa sa mga nabiktima kining batan-ong butante sa dakbayan sa Talisay nga bidawat og usa ka 2 pesos kagabi. Ay lang botar tanga to hindi mo kamot dala. Karong buntag, daling ipangkiskisan sa mga biktima ang ilang tudlo nga nabutangan og tinta. Gikahadlukan nila nga di makabotar tungod niini. Gisundan sa News 5 ang batanon sa iyang pagbotar. Bisan sa kakulba, nakabotar siya nga way problema. Niyatong Sabado sa gabi, 5 ka mga botante sa Bagay Kalunasan nakasinati sa susamang hitabo. Dayon, paggawas niya, nakibuman siya ng hatag si Kanoy, iya kong gitawag. Niya, pagtawag niya, nga to sad ko. Plano sa kapitan sa barangay nga pasakan og kaso ang gitudong tigpasiugda nga si Antonio Canoy kinsa midagan sa pagkakapitan. Pero tungod kay dili man madali, kay labi na og ma-eleksyon na. So akong iko-expect nagdaan ang mga tao nga iyang gipaan o butang. Gihimakag sa pundok ni Canoy nga vote buying ang ilang gibuhat. Matod sa iyang asawa nga si Francesca nga ilatong pahalipay sa mga misalmot sa ilang kalihukan. So kung ano ito ma'am, pahalipay ito nila? Palipay ito nila, oy, ito palit mandahan. Ryan Sorote, News 5. Mga almadong tao nga sakay sa sakyanan sa mayor sa lungsod sa Compostela na niun sa mga barangay tanod. Ang maong pasangil gipahimakak sa mayor. Samtang kandidato sa pagkabarangay kapitan sa barangay Banban sa Dakbayan sa Bugo, mihimakak sa pag-ila kaniya sa kapulisan nga leader sa usa ka almadong pundok. Sa iyang pagbutar kaganihang buntag, giprotestaan ang iyang presensya sa voting center. Jinky Barrio, Sugin Limi. Sa pagbukas sa botasyon sa Banban Elementary School sa siyudad sa Bugo, naatlan sa News 5 ang midagan nga pagkakapitan sa mong barangay nga si Joel Sumabong. Nahimo siyang kontrobersyal, human pasanginli nga leader sa usa ka armadong grupo nga naglihok sa amihanang bahin sa Sugbo. Nako asawa naglinya. O nang mo ka pasibog. Nag-oras ko ganina guro sa kugas ako siguro. Usa ka city councilor nga nakakita kaniya sa voting center mireklamo nga milapas kini sa lagda sa COMELEC. Akong giduol, akong gihangyo nga ato lang sungdon ang balaod nga magpalayo ta og 30 metros gikan sa atong porsyento. Ang iyang istorya nga wa pa siya bubutar, mulinya siya. So ang Apan matod ni Sumabong, wa pa siya makabutar. ako ray gasita pero katong katapan nako wa dugayon na man to dire. Si Sir Eddie. But ingon ingana sila kainit nako. Wa man pa man ko kabutar. No. Gihimakak ni Sumabong nga siya leader sa usa ka potential armed group nga gibantayan sa kapulisan. Kung ingon silang leader ma'am di man siguro. Kaya kung leader pa ko sa usa ka kuan, dapat unta na ako'y perming mga kauban nga unsay na no. Kuan na ma'am kanang bungal na siya sa mga hugang hunahuna. Tungod sa kainit sa politika dinis sa Barangay Banban sa Bugo City, di malikayan ang gibati nga mga kabalakas sa mga botante apan gipasalig karon sa duha ka mga habig ang usa ka hapsay ug malinawon nga piniliay. Sa akong side ginoon wala may problema di wa gyud problema ang mga tao. Ako ging instruksyonan nga ug naa manggali ato lang hiluton. Hapsay lang, malinawon lang, mao na amo ah. Sa lungsod sa Compostela, kining gitumba nga punuan sa lubi gibabag sa mga mulupyo aron pagbabag sa mga armado nga tawo nga matud pa sakay sa sakyanan sa mayor. Ang dalan padulong sa sitio Bungtod sa barangay Panangban sa lungsod sa Compostela, usa ka team sa SWAT gikan sa Cebu Provincial Police Office ang naka-standby sa usa ka dapit. Ang gibuhat sa namo among gialihan aron dunay ebidensya nga napay ra ilang truck. Human ang pila ka minuto, gisugda na og paghawan ang dalan. Ang duha ka mga barangay tanod mitugan nga duha ka mga lalaki ang kalit nga mitiun kanila og tag-as nga kalibre sa armas. Usa sa mga armado giila nga si Criseldo Hontilia. Pag tungas na mo dito sa babaw,
Igansahan mo armas gitiunan mo ko ma'am. Kugaw ayan agaw kay kailangan ako. Kini sa tubag sad ana man siya nga. Sabi, muilog ka. Paluwar mo ni. Ay na ako na kanang armasan nga ni saka sa ibabaw. Mo to nanganha mi. Nanganha mi diha niya po. Ditsukan mamigtiun. Nahadlok mi kay wag bida. Ang armadong grupo giingong sakay ining puti nga D-Max nga may plaka numero YJU473 nga nasayran nga gipanag-iya ni Mayor Joel Quino sa lungsod sa Compostela. Giangkon sa driver nga kang Mayor Joel Quino sa lungsod sa Compostela ang sakyanan. Ibaw ma'am, wa may armas ang among kauban. Nya dayon ningo man to si Saldi nga kanang igagawas mayor nga naay sa Arion, mo ni Arimi. Pero wa may armas. Sure gyud na ay makaprove ana. Kay naa may nagsunod nila diri pagkuan na nago dito atong may purok. Kay mga ang armas nila kuan man di sa kay nila maklaro basta mga sinaw kaayo. Gihimakak ni Mayor Quino ang mga pasangil. Ako lang gipagamit ang akong sakyanan. So pero kanang ilang akusasyon nga nay armado niya upat ka tao dili lang sa kumo ingon nga kana na atumo-tumo or kanang tinuod ba kay sila ra man gyud kay nakakita ni ako man ko didto. Jinky Barrio, News 5.